Take this, all of you, and drink from it. This is the cup of my blood. The blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all. Ang pagbasa gikan ni Propeta Jonas. Nasugo pag-ayaw si Jonas ug nasugo pagdako. Tungod kay giluwas sa Dios ang syudad sa Ninive. Nanginaot siya nga silutan kini apan tingnan siya sa Ginoo. Ngano nga nasugo ka? Ikaw nalipay nga magtubo ang tanom nga imong walay gibuhat. Apan pagkahuman, kung kini namatay, nasugo ka. Dili ba mas takos na ako mahibalo sa kaluoy alang sa Ninive? Akong syudad nga adunay kapin sa usa ka gatos ug kalib-an kalibo ka tawo nga wala makaila sa tawo ug wala daghang mga mananang. Ulong sa Ginoo. Ang pagbasa gikan ni San Lucas. Samtang si Jesus nag-ampo sa usa ka dapit. Human niya niini, usa sa iyang mga tinun-an miingon, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo, sama sa pagtudlo ni Juan sa iyang mga tinun-an. Si Jesus mitubag kanila, kung kamo mag-ampo, pag-ingon kamo, Amahan, magdaygong unta ang imong ngalan. Muabot unta ang imong gingharian. Ihatag ka na mo ang pan nga mong gikinahanglan matag adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Kay kami usab nagapasaylo sa tanang nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa mga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang Ebanghelyo karon. Nagtudlo si Jesus sa iyang tinun-an sa pag-ampo. Giingon nila, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo. Kini nagpakita nga ang pag-ampo dili lamang natural nga nahibal-an sa tawo. Apan usa ka pagtulon-an nga gikinahanglan, tun-an ug buhaton uban sa Ginoo. Ang tubag ni Jesus mao ang amahan namo. Usa ka simple apan lawom nga pag-ampo. Adunay tulo ka bahin nga atong masabtan. Una, magdaig sa Dios ug pagpangayo sa iyang pagbuo. Amahan, magdaigon unta ang imong ngalan, moabot unta ang imong gingharian. Ang atong kinabuhi magsugod sa pag-ila nga ang Dios mao ang atong amahan ug ang tanan nga buhaton nato kinahanglan alang sa iyang himaya ug gingharian. Ang ikaduha, pagpangayo sa gikinahanglan matag adlaw.
Ihatag ka namo ang pan nga among gikinahanglan matag adlaw. Ang pan nagpasabot dili lang pagkaon, apan tanan nga kinahanglanon nato aron mabuhi, lawas nun og espirituhanon. Nagisgot kini nga kinahanglan maglawom kita sa Dios adlaw-adlaw ug dili magkinabuhi na sobra sa kahadlok ug kabalaka. Ang ikatulo, pagpangayo ug pasaylo ug paglikay sa kadautan. Pasayloa kami sa among mga sala, kay kami usab nagapasaylo sa tanang nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa mga pagsulay. Ang pasaylo mao ang kasing-kasing sa pag-ampo. Kung gusto nato nga pasayloon kita sa Dios, kinahanglan usab nga magpasaylo kita sa uban. Ug sa katapusan, pag-ampo kita nga ang Dios magtabang kanato nga dili mapukan sa mga pagsulay. Mga punto sa pagpamalandong. Ang tinuod nga pag-ampo dili lang sa pagpangayo sa gusto nato, apan paghatag ug himaya sa Dios ug pagtugyan sa iyang kabubuton. Ang Amahan namo nagtudlo nga adlaw-adlaw kita magkinahanglan sa Dios, dili lang sa higayon nga lisod. Ang pagpasaylo dili opsyonal, apan bahin sa pag-ampo. Ang kasing-kasing nga dili magpasaylo, dili makaampo og tinuod. Ang pag-ampo mao ang pagatiman sa relasyon nato sa Dios, sama sa anak, ngadto sa Ama. Ang mensahe sa Amahan namo mao ang pinakasimple o labing gamhanang pag-ampo. Dili kinahanglan daghang pulong o kahibalo. Ang kinahanglan mao ang sincero nga kasing-kasing nga muduol sa Dios isip usa ka anak nga nagsalig sa iyang amahan. Ang pag-ampo sa Amahan namo makag-adlaw bisan usa o duha ra ka minuto, buhata kini nga pag-ampo nga tinud-anay. Dili lang balik-balik nga walay pagbati. Iampo kini uban sa kasing-kasing nga daw ikaw mismo nagtabi sa imong amahan. Pagpasaylo sa usa ka tawo nga nakapasakit. Una-una ang usa ka tawo nga lisod pasayloon. Iampo siya ug isulti sa imong kasing-kasing, Ginoo, sama sa imong pagpasaylo kanako, pasayloon ko usab siya. Pagpangayo sa Dios sa imong adlaw-adlaw nga panginahanglan. Sa imong trabaho, eskwela, pamilya, o bisan sa kalisod, pangayuwa ang pan nga imong gikinahanglan. Mas maayo kung magsugod ka sa buntag ug simple nga pag-ampo. Amahan, ihatag kanako karong adlaw ang grasya ug puso nga akong gikinahanglan. Paglikay sa pagsulay pinagi sa pagpalig-on sa pagturo. Kung moabot ang tentasyon, ang litan kasuko, pagpaghimaraot, pagbabayag. Una-una adayon ang pulong sa Amahan. Ayaw kami itugyan sa mga pagsulay. Paghatag ug pagpasalamat matag gabi. Sa pagtapos sa adlaw, balik sa Dios ug pasalamati siya bisan sa ginagmay nga panalangin. Kini magtabang nga mahimong malinawon ang imong kasing-kasing ug matulog nga adunay kalinga.
ang amahan namo dili lang pag-ampo kundili estilo sa kinabuhi. Kung ato ning buhaton, magpabilin ka nga dugo sa Dios ug mahimong tinuod.